Straight to the point. Unya, atong tagag-pagtagad may ganitong duga mga issues karong nga buntaga. Unya, depende po sa request sa netizen, tanan virals na aramanta. Depende og mo request mo kini amang gud mga higalay pero medyo kuan lang, medyo green lang gamay ni nga virals. Man di kay ko ganahan mo play ani kay lain mang tan-awon nga kuan pero naa mga sa jeep gud ni hitabuon niya. Nireklamo ning mga babae may ganan videohan man. Nihimo man og di maayong binuhatan ning usa ka lalaki nga kuan man siya medyo may pagka-exhibitionist ng lalaki hada. Ato ni tagag-pagtagad may ganyan karong panahon na god kuan siya iyamang gikak mga higala ang iyang giinggansa man iyang armas de fuego. Atubangan mahigala sa gwapang babae, karon tong taod mahigala bida. Depende sa inyong request ha. Mo request mo ron mapugos ko og play ani. Narata tanan video no, narata tanan virals pero nagduha-duha ko kay kanana ang namugod si kon ba murag lain mugod tan-awon nya murag ngilad ba ako lang siguro ipablur na siguro nako ni names kung unsa manggaling karon tong taon may gala kay kalain basad aning ko ana pero namugod sa jeep ni tabo ni pero importante masad nga atong hisgutan siguro gamay kay importante ma-aware ang mga tao nga kanang mosakay kag jeep katong mga babae panalitan pagkipi-kipi lang sa mo din gamay. Kay naman po yung mga lalaki uban mga higala nga labihan ka pervert sad ba nga manglili mahigala bisag nasa jeep unya pag human di pa enough nga manglili mo inggansa pa sa armas di fuego. Kanang armas di fuego mo manang armas nga mabuto kani armas nga lahi ang buto. Narata na po niya virals karon taon mahigala depende sa inyong request mo request gyud mo da. Ako lang gining hisgutan unta taon kay kini kong babayhana gwapa masigin ni babayhana gud kay gwapa estudyante ra man ni babayhana pero kuan kayo no sa ning lalaki ug mahimo ani mga kagalaan karon nga ni ana taron nga daghan ang mga video ron yan ay mga uso na sad ni mga higala ning kuan kini ni ang matawag nato mga higala internet na uso na ni mga gadgets ron na uso na ni mga kuan bantay gid mo kay mabidyuhan gyud mo ani kalakiha karon na videohan gyud ni sa mga sukid tigpaminaw medyo na ni pagkabastos ning kuan pero kanana ang gikinahanglan gyud mga higala depende sa inyong request ako ning kuan ipablur ko la gamay kay do na ta mahigala mga kini ni ang mga leksyon sa ani ba nga kining mga in the part mahigala sa mga babae awareness ninyo din nga kung dunay magbinastos anang naa sa jeep kinalan sumbong ninyo na dayon o mabidyuhan ninyo sama ini karon na bidyuhan man siya mga higala dapat ning tinudoon gyud day kay pwede man ning mapasakag kaso binastos man ning gihimo mga sukit tigpaminaw kadto bitaw nga dito sa kuan kadto bitaw babae mahigala sa nisakay sa kanana ang modern jeep mo man to nga kanana ang kinini ang sakay sa modern jeep tinindugay sila kay perti man ka huot niya inig-break mahigala mura magdunay mo dumbol sa likod. Gihunong niya sa kanay dito sa Inaywan police station day wa lang siya tingala sang inig-break mo dumbol mas likod kadugayan bisag way break mo dumbol. Pag-abot yun sa Inaywan police station ni hunong ipadakop niya mga higala kanang naning klasiha mga sukit tigpaminaw porbida karon nga tagtao daghan ta pagtagad mga kagalaan kay kangil basad ani mga sukit tigpaminaw ato ning atagag pagtagad standby lang karon taod kay akong i-play ni ron kining maong video mga kagalaan kung mao gyud inyong request pero daghan tag mga issues nga hisgutanan pero mo request gyud mo nga ato lang ganing hisgutan pero medyo nay pagkakuan gyud gwapa mas gyud ni babayhan na gyud ki medyo may tsura gyud ni babayhan mo na nga kuan kayo kay bata pa baya estudyante naka-uniform pa mga siya sakay sa jeep mga kagalaan unya pagkahuman kanana ang mao lagi na kanang mag-atbang bitaw mo do na bitay kitawanan sa dana unya ipandam lang to na ko names nga taod mga sukit tigpaminaw tanan virals na arata mga higala pero nagdepende ra ko nagagadla ko sa ato mga netizen og unsa inyong request kay naman tay mga lain-lain pang mga issues gud karon mga sukit tigpaminaw pero kini kung mo request gyud mo nga ato ning hisgutan mga yan ako dispensa gamay medyo dunay medyo may pagka-green gamay pero ako lang ipa-blur mga higala unya kining babayhan na magod mga kaigsunan medyo may itsura magod na kuan siguro ning lalaki murag na araw siguro siya to lang ining lison na araw siya mga higala kay kuan man kinini ang tan-aw niya kanana ang
Unsa ba ning kalakiha kagwapa ba ining babayhana? Wa siya makapugong mga higala sa iyang gibati mga kaigalaan nga kagwapa ining babayhana. Tan-aw niya medyo kuan man, doon na mag-iitsura mga sukit tig paminaw. So, ni kuan man siyan, iya mahigalang giduaan ang iyang armas nga lain og buto. Diha na ba gidua mahigala sa jeep? Pangilad ning tawhana mga sukit tig paminaw og taras oy. Unsa ba ning klasiha sa kuan kay nya kanang babae god o panalitan ni ana mo na ko encourage sa mga kababayan makakita mo ina na sa jeep. Siyempre kanang jeep magod public utility vehicle naaman tanan ko din ha usahay maka sinabdanay mo din ang dapita. Labi na kini mga modern jeep kini po mga modern jeep na uban mo pick up gyapon pasayro lang magtinindugay. Katubita pag sinulog mga kaigalan bida. Nakasakay ko tong modern jeep pag sinulog por bidang grabiha sa mga kuan ay mga pasayro mga sukit tig paminaw. La pick up nag-pick up sa nagapuno na kayo la. Una nga nagkuan na gyud taon mga sukit tig paminaw mo niya. So ato ning tan-awon tagag pagtagad mahigala kay kining babayhana abtik sad siya naka-video. Abtik sad siya naka-video pag tan-aw niya mahigala kining laki nagbinastos. Nagbinastos man lalaki at tubangan niya mga sukit tig paminaw kay jeep man gud ni. So pag binastos sa lalaki iya rin yung videohan mga kaigalan. Nakita ko sa video eh. Anya ako lang ipablur ni pasalipdan ko lang nagigamay ni names ni mga kaigalaan kay video magini. Abtik ni babayhana, Medyo may itsura man siguro ni babayhana mga sukit tig paminaw. Una nga nahitabuan na tubangan sa jeep og ako lang ginihisgutan siguro gyud tingali kay kinini ang paghatag pud ning leksyon. Gwapa man ning babayhana god kini ang Brad Elito Jimenez Tubes Samtang nagatubang sa babae pareha sa pasayro, Kini ko mahigala masakay ka jeep lain man mga experience nimo, og magtapad mo jeep na ang uban na mahigala kuan-kuan, magsabod-sabod, ang uban pa magpasiko-siko mga higala. Ano na kalisod na tawar ko atong naman na siguro names ay lang ipakuan ato i-freeze ang kuno biga may be. Kana na ang ingansa man siya sa iyang armas nga lahi og buto. Natingala ning babae mga kaigalan sa maning kalakiha nga mura magdunay gi kuot sa iyang punjuhan. Ato lang ng giyagi katawa mga kaigalaan in Chinese New Year karon mga sukid tig paminaw. Askang paklaro. Ikuan na nims kana blow na nims. Blow lang sa jeepney siya. Sa jeepney kining babayhana taon pod mga kaigsuunan. Gwapa ni babayhana magod na kay uniform pam ganit ni mga kaigalaan. Unya medyo sakto sige og pamaa kasama kay o mura gyud og kwan. Nagatbang sa jeep unya si Dudong sa bang hitabuan may gala nga samtang nagtan-aw ni Inday, nagtan-aw sa paan ni Inday nga medyo taas man ning medyas unta ni Inday pero kuan ba anyang sayal unya medyo gwapa man gyud sa doon nagtan-aw sa snaw ni gwapa man ganing babayhana unya nakita man mahigala taas man ning iyang taas man ning iyang medyas man ning nagataas Inday ken medyas taas nga medyas pero maklaro nga pertig yung medyo puti gyud man higala nga medyo sinaw gyud ba. Kuan siya ni socks pares mahigala sa ilang uniform sumuna nga tan-aw niya oy kasinaw nanggahi man mahigala ang tuhod ni Dodong. Muamag ang iyang kutis mo may miss yung kutis bisag kanila ay like pakita tibok names kanang video man names ay lang kay di ko gusto makuan kay medyo green kayo ay lang ipakita ang tibok yun ayaw lang ikuan ganina mo na batog na kuan lang gamay bantay lang sa pag-play sa video kay ngato ini nga ato lang ma-discuss mga higala nga kuan so kining usa nagatbang sa jeep kining usa mo lang lalaki kining nga kuan nakamaong ni mga sukitig paminaw niya naga sapatos ko lalaki ni unya kining sa atbang ang babae ang iyang sayal ba kining sayal unya dunay ni kuan ang iyang socks bitaw inday ken taas iyang socks ba unya human klaro gyud nga amag gyud ang paa amag yung paa klaro gyud kayo
Unya human naon sa ba nga mo na magdunay giinggan sa ikuot mas punjuhan ning mga lalaki dunay giinggan sa. Karon taon ato lang tiwason ng taon ha kay mao gyud yung gusto nga ako ning i-play nag-agad ko sa netizen. Ug mingong netizen nga ipa-play gyud nila mao gilang gusto da ready man ta. Naman tatanan virus no. Natanan virus di tinarong di ay mga green di ay brown ha nata kompleto ta. Karon taon mga kaigsoon atong padayon ni humalamang pipila ka pahinumdom. Straight to the Na atong point. balik-balikan mga sukit tig paminaw kaysa ako nangingon pasensya lang mo gamay kay medyo kuan siya medyo doon na parental guidance ning atong kuan karon na di lang mo na nga ayaw lang ipakita tibok video name sa kay video maganiti buok nga diha sa jeep ni nahitabo mga kagalaan unya naon sa bang hitabuan nagatbang ni sa jeep unya human medyo no naman goy sayal ba nga kuan ba tan-aw niya sayal mo mura man og amag man. Tama. Kining lalakiha mahigala pagtan-aw niya kini magong uniform sa ni Inday unya labi na kining iyang nga medyas kuan man kana na ang ni socks man pero ang iyang color ini day gray man ning color di man black nga color no gray no inana so gray ang color sa medyas unya kung gray ang color sa medyas ni samot og amag ang iyang paa ni sinaw og maayo mga sukintig paminaw ba di ba kita na kayo murag og ni Jesus minya pa murag maayong kamunggayan. At ato lang ning sagulan may galag katawa mga sugitig paminaw ha pero mas maayo atong encourage sa babae kay iya man ning na video hang apil ning naong aning lalaki ha na isumbong na lang gyud ni ikiha lang gyud ni kay aron nga maklaro ni report is mga pulis ha kay binuang man ni mga gigalaan nga naasa sa kanan ana ha wa gyud say ko ano yan lang po gitabon-tabunan gamay sa iyang bag may galang yang gipakita man sa iyang armas nga lahi ang buto. Kinay maong babae mga sugitig paminaw ka ngilad basag nga kon oy o kana bagod mga insidente na kanang nasa kinandaghan ko kag bantayanan kanang musakay ka ng POJ mga sugitig paminaw nay daghan lain lang bantay pa kag mga statser bantay po kag mga bastos ha. So muna nga kana na ang og labi pas mga babae labi pa inani kini estudyante maguniwa intanay sa mga higala nga ngano nga nagsayal ni sa ginani kay kana na ang mao man ang uniforme sa ilang eskwelahan gi kunan lapod kana na ang iya na po mga higala nga kinini ang kaning uniform above dan ni maguning uniform nga uniform dai og above dan ni medyo makitang lukon-lukon. So si Dodong intaon mga higala medyo nanggahi po niyang tuhod. Ato ni agi katawa may higala niya nagbinastos pag noon siya hinoon. Kay lahi man ning armas, lahi man tong armas de fuego. Kadto tong armas mo buto. Pero kining iya ato ni Jan Kagulada man buntag ni mo diha. Ni kuot man sa iyang punjuhan ni inggansa sa armas di kambyo. Dako magkalainan mga higala nga kuan, armas di fuego o armas nga di kambyo. Kaya magod na magos publiko mga higala niya niya man ta sa civilized nga society. Nya maginana ning klasihas tao mga sukitig paminaw na lisod din aning klasiha. Labi pa kining bataa in taon mga kaigalaan na. Kailara ba si Idol Boy kay ani si Idol Mikey? Ining babayhana mga kaigalaan no. Tawag kaning uniform ni babayhana ang iya mga higalang kuan kinini ang sayal. Maklaro magod sa sayal palandaan ay lang ipakita tibok video dong nya medyo gwapa masugon ni babayhana lagi. Kinini ang mo ni nga kanana ang lalaki taon pod mga sukit ti paminaw kantos dudong kini nga kuan og ako yung tagaag pagtagad gipasiwil-siwil ko lang gamay ning kuan names isiwil-siwil ana names sa kay medyo lain man paminawon og lain man tan-awon sa publiko guning kuana. Kining lalaki nagatbang sa jeep nya daw ba mga tapad kining tapad ning lalaki usa tanawa babae man sad ni sa video may kala babae tanawa sapatos babae man sad to nga kuan kato yang tapad pero medyo wa sa kakuan tong tapad niya kay tanawar ko ni nagkasunis man ning tapad niya nimso nga babae pod tanawa gwapa gyapon ni babayhan na pero natapad man niya ang atbang niya mo'y nakita niya nga medyo gwapa unya hamis nya human moto nga ning gansa siya sa iyang armas di puigo armas nga di kambyo.
Ni kuot sponjuhan, pag kuot sponjuhan lahi may giinggansa. Kanay nani nga mga hitabo, mga sukitig paminaw, estudyante man ni, abtik ang babae. Tanaw niya ang nagbinastos ng laki sa tumangan ay. Abtik mga higalang kuhang cellphone, gikuan. Wani ka bantay lalaki mo, ni karong mga panahon na god, ha? Maghimo gani mo kabuang diharon, ha? Karong mga panahon na ana magi mga cellphones, ha? Videohan gyud mo diha. Manapag kon man ni, perversions man ning aning klase mahigala naas publiko. Ha? Og inana gali mga kagalaan nga mga insidente nana. Ang babae pod mga higala medyo bastos sa magani labi pag naayo ba na nga mga nakakita nga kwan. Nagbinastos diha sa jeep. Ha? Katong usa nga nagbinastos sa jeep katong dito sa may inayawan day, ang naghuot po to sila, nagduot ba? Nya kanang lagi mga driver po sa kanang modern jeep, hala pick up gyapon pick up kasuway ko na pag sinulog nga, pep kana kay pasayro na naghuot na mi dito sud. Grabe ha, oy wala na ko to tigam itong kuan kay perting bisiha sige kayo wala po si kay lay kasakyan ko kay. Sila pon pahimos sa pa-make up wala nila kasakyan la. Sige pick up. Nya sige mahigalag kana na inig-break mo. Kuan na. Tingala to babae nga inig-break do na may mudumbol nga alho. Kalma na to babae na sakto to yung gibuhatay wa lang marugwa lang siya wa lang natingala naman siya na iritar naman siya kay mura man bisag dili mo break mura magnay mo dumbol. Pag-abot ko sa Inayawan Police Station para mabay padakop sa pulis oy. Kanina ni kato mga babae nga kwan. Pwede niya padakop. Ano yung binastos man Ha? Labi karon na videohan mga sukit tig paminaw na. Ano na kwan na ning kwan na. Ha? Kuan na baga kinini ang lalaki ha maklaro magini mga sukit tig paminaw na amang ginang kuan ana. Unya kini aga matan-aw ni mahigala ang gisulot ra bang sayal sa babae kinini ang naabove dani unya do na say iyang sa pa iyang medyas mahigala nga medyo nisaksad pa mga kahigalaan gamay ra mo gilit sa paa kay gamay kanang sa panit ba gamay ra man makita between sa iyang sayal o sa iyang kuan sa iyang sayal o sa iyang kinini ang medyas nga taas gamay naman nakita pero amag lang kay puti man gyud unya gwapa sa ning babayhana di ko lang siguro unya lang siguro names unya pakita natong naong ning babayhana siguro pero blur na sa dato lisob sa kaayo mga kagalaan nga kwan pero atong encourage sa babayhana reklamo total videohan man nimo na tagam ni mga higala kay manyak man nga style ning gibuhat ni maong lalaki nag-iskandalo man nga naa mahigalas publiko nga naghimo inani lisod sa kaya na inana may magdaghan sa jutay ra. Kung sa man kasiya sa utok ni mga inani nga mga kwan, mutumaw inani nga mga utok. Atong papilon sa discussion sa Idol Boyki o si Idol Mikey po siguro. Asa man maig silang duha tong papilon kay sa kwan man sa utok man nga kwan sa sakit man ni mahigala sa utok. Lahi ning atong anggulo ron sa atong pag-take up ining mga isyu mga kagalaan kay kangil adbasal aning kalakihan. Binuang man ning nani nga kwan. Abe ato pa apilon si Idol Boyki, Idol Mikey ini kay kwan man ni. Maghisgot man tag kwan ani so mental health man gyapon siguro ni ani. Lahi man ni mga higalang pagkakuana. Nga kanina ang inaning klase mga sukid tig paminaw nga mga sitwasyon, no? Kini babayhana dili ni mahitabo sugbo mga sukid tig paminaw na ako lang gipa kuan gamay. Idol Mikey be. Atong papilon sa Idol Mikey sa Idol Boyki ato ni mga kauban diri sa IFM mga kagalaan. Unya kini ang ato ning tagaag pagtagad mga sukid tig paminaw kay unsa man ning binastos man guni ilang gihimo mga kagalaan. Oy nya kanana ang leksyon ba panalitan og naa sa jeep nani dapat mo kuan gyud ka. Himo gyud kag reklamo ining kalakiha atong atong papilon sa Idol Boyki Idol Mikey ini Idol Boyki o Idol Mikey may buntag Attorney Rufil, may buntag Idol Mikey. May buntag Idol Boyki, Attorney Rufil sa tanan nato mga suking tigpaminawan na Kong Hipatsoy. Kong Hipatsoy. Kong Hipatsoy. Lahi man ni ang ni gimaw nga Kong Hipatsoy. Lahi man ang ni Boto. Kung sa manin ko na, kana bang mga babae, no? Siyempre, utambag siguro ta sa mga kababayan pod Idol Mikey pero kini mo ang tambagan kisa may lalaki kay kini ko babayhan na natural ang iyang gisulot nga kanang iyang sayal sa ilab tong uniform sa eskwelahan niya pinataas tong iyang medyas pero medyo nanggahi man ning lalaki gud iyang tuhod unsa may kasulti sa psychology ini ani dunay kakulian sa utok ani Idol Boyki unsa man ning kuan nga mura man og lahi man pagkakuanan ni
Attorney Rufil, taon-taon na gyud ko nga nagtuon sa ani no, kabahin aning klase sa behavior, Attorney Rufil. Apil man na sa yung subjects ni, no? Yes, pwede man siya, Attorney Rufil, nga psychotic disorders may kika na sa utok yun. Example, mga schizophrenia, delusional disorder, or kanang mania. Pero, kanang klase, Attorney, possibly mo fall na siya under paraphilic disorder, Attorney. Paraphilic disorder? Kanang ganing klase sa Paraphilia. gitawag may king exhibitionist. Katong, pero daghan pa gina sila klase, Attorney Rufil, no? Under ana nga ang ila lagi, Attorney, is makasinati sila og sexual arousal, mura sila manginit, Attorney Rufil. Pinaagi sa pag-expose or pagpakita sa ilang kaugalingon ngadto sa bisag kinsa nga mga tao. Okay, sige. Atong pangayuan kini sa Idol Boy kay BS Psychology man isang duha may kay mo na akong gipaapil mga kagalaan ning atong discussion karon buntaga, ha. Kay kini ni ang unsa man ning medyo man kini laki ra ba murag nagpakurog-kurog sa tuhod ni. Karon taon may standby lang sa humans pipila ka mga pahinomdom. Straight to the point. Akong balikan ni mahigalang maong isgutanan makaigsuunan kay unsa may angay mga buhaton labi pa sa mga babae makakuan kay ginani report gikas pulis labi na kay na videohan may gini kay abtik ni mga babae mahigalang iya na videohan ato di po makauban ro mahigala si Idol Boy kay sa Idol Mikey kay do na magut mga discussions inilabot sa psychology sad mga kagalaan kay kana gawin ana mga higala nga naa kas publiko medyo may pagka-exhibitionist kada napita unya human mo kuan kada napita kini ni ang risgo man kay nang ana. Straight to Unya the point. pagkahuman kini ni ang napoy mga nakakita, napoy mga tapad gunya, nagusay mga tapad, no? Unya pagkahuman ang yang atbang mo yang gi kuanan, no? So mo ni Idol Boy kay Idol Mikey, back to you Idol Boy kay Idol Mikey. Good morning pabalik. Good morning, Attorney Rufil. Good morning, Attorney, og sa ato mga suki ron. Now kini ni ang dunay problema sa utok gini, inani problema ha. Naabas publiko. Nga mo himo ko inani Idol Mikey o Idol Boy kay. No? Sa tumingan Boy kay nga murag kuan siya. Kaning klase nga disorder, Attorney Rufil, base sa video. Disorder gyud, no? Disorder gyud, Attorney. Mental disorder. Paraphilic nga disorder. Pero ang paraphilic disorder, daghan sad siya og mga kanabang klase-klase, Attorney Rufil. Example, kanang gitawag nga from the word voyeurism, voyeuristic disorder. Kana ganing manglili, mangbuso, Attorney Rufil. Oo. Pero kani example kita ang katong yung mga psychiatrists or katong clinical psychologists nga maoy gyud mo diagnose. Pero for the sake of discussion, Attorney Rufil, example moabot ni siya og at least 6 ka buwan kayang himuon pwede gid siyang mo fall under aning paraphilic disorder. Unya kaning klase nga himo, Attorney Rufil, kanang magpakita ka sa imong kinataw or ma-arouse ka, murag kanang malamian ka sa feeling nga imo nang iyagyag ato sa uban, special, Attorney, to unsuspecting people, kana ganing walay pagduda. Mo na ilahang himong biktima. So gitawag ni siya, Attorney Rufil, og exhibitionistic disorder. Kanang magpakita, Attorney. So mauning naa sa video ron. Posible kaning lakiha nga naa ni siya exhibitionistic disorder kay exhibition man Idol Mikey imbis dragon ta karon. Maghatag niyag kalipay or satisfaction nga adunay mga tawo nga maglantaw sa iyaha, Attorney Rufil, nga magmasturbate, magpakita sa iyang kinataw. Unya naman ka na mo sa publiko. Nya daghay makakita ba? Lahi sa na, Attorney, kana ganing manghikap. Alay po na. Lahi po na. Ang gitawag na is futuristic disorder. Pero under gihapon sa paraphilic disorder. So doon lagi problema sa mental kon gini, mental disorder gini. Mo na sa angle ba sa psychology ba kay di ba ka kuan na angle sa jeep. Di makanang unya human mo himo sa ginana nga sitwasyon. Pero kini babae magud di ba ni mapakasa ni babae kay tanawan ka do. Ato lagi play I like play video name sa kay kanon nga careful ang tanim. Na tanawa kini ni ang nagsayal ni Sagmubo kay mo may lang uniform sa eskwelahan. So why sa ni babayhana above than ni hinuon ni pro may kay ka namang mag unsa man kamo sa inyo sa una unsa man ang inyong uniform above than ni ba or dili? Kuan siya, i-call out sa good siya, Attorney Rufil, if above the knee ang imuhang sayal. Pero para lang gina ko, Attorney Rufil, kaning maong hisgutanan sa suuton sa babay, no? Maskin unsa pa siguro suuton sa babay kung maghisgot mang mental disorder, Attorney Rufil. Labi nag kanabitaw makauyon ang usa ka laki nga dunay gi-go through nga mental disorder, Attorney Rufil, gigwapahan siya, giputian siya, no? Maskin pa siguro naputos pa ng babay, makitaan lang siguro niya nga hamis og pamanits kamot, ma-arouse good siya, Attorney Rufil. Kay maul lagi ni ini. Tanaw mo, gamay na may nakita ni. Ang iyang sayal mubo. Nya ang iyang ni socks mo ni. Sa gray man ang kolora boy. Sa man kolora. May pagka-gray, Attorney Rufil. Gray ni o puti ni kolora. Sa man ko na. Mura malibat man sa tanim tanaw. Medyo gray ni nga kolor. Gamay na may nakita. Gagamay na nakita mga sukitig paminaw. Pero ngano man nga na gamay na nakita pero ang naong bunay gwapa masagod, no?
Oh, anya lang ato kay pakita ni naon ni pero nagduduha ko pakita lang. Pero gwapa ning kuan ni. Pero tanawa ko no. Di aman ni sa akong kuan niya na naman tatanan. Na kani video naman tatanan. Kana mga virals. Ngano bitaw nga di man ta maulahis di HP ng mga viral virals kay na panghuhaon na ko na daan ni Jesus Minya daan. Kanang mga virals, tinuoray lang na natatanan ana. Bisag sa class virals natatanan pero nakagad ko sa netizen. Umingon netizen niya, kana isgute attorney. Di ko kay binastos man pero ang netizen gud usahay, nag-monitor man kita sa netizen. Netizen akong monitor ay kining netizen na ay. Ato yung monitor niya maguna-una magini mga netizen nga kana mahisgot attorney. So man nang mapugos ikaw hisgot. Kini mabayhana bisan on nakita niya gamay lagi kay nakita gilit lagi kayo kay ang sayal unya na ay iyang medyas kuan taas ang medyas. Kamay nakita pero di lang ako ipakita tibok video kay ang tibok video makita mong naong gupahal lagi tanaw naway kayo mumaog ang gid nimo kagwapa may kay wa gamay ano ito to karatibo ko na ito film pa kuan deras sus gini mo siguro nga kwanta na mo asa man to nga naman to di wiki nata attorney asa man to nakay Ebo ka attorney Rufil nindot kini nga mahisgutan sad baya kay daghan ra batang mga suking tigpaminaw mo sa kaig mga public vehicles attorney Rufil niya klase-klase nga mga tawo ang atong mahimamat in towns kadalanan sa mga PUVs no mao gyud sus Ginoo ko kanang nga mahuman mahimamat nimo kanang wa gud mo ta magkaila diha civil lang kita nga mata sa civilized nga society may man naata sa kanang society nga kuan nganong inana man ka binastos kasamang idol boy kay tinuod una kas tarong panghuna-huna attorney Rufil buhaton magudanin mo sa tubangas daghang tawo no nagduda ko attorney di na ni bag-o lang niya kay nganong sa ako ang pakisusi may kiba murag kan maskin mara medyo mura mag awkward maning tan-awon pero ato magid nang gipang susi di may kidili man sa zipper gipagawas mura man og kana na ibuslot na Dunay mura ba kanang gibuslutan niya na ana dito man bustot do dai bustot ang iyang nga ponjuhan usay attorney kana ay ipakita namin ay names unsa ba niyang ponjuhan nga do na may dito nilusot ang sumbuhan unsa man ning lalakiha nga murag dunay kakulian gani murag wa ba kan nigi andam na daan niyang kuan nga unsa ba ning dagana mga kaigsunan kalain ba sa doy murag gi andam niya iyang kuan boy kay sakto na imo obserbasyon boy kay nga mura man ning ang iyang ponjuhan ba nay buslot basig kuan na ni ay padakop ning tawhana salbahis ng tawhana sa kanang legal nga bahin attorney ba na bay mahimo ang gipakitaan ni attorney kay binastos man pwede niya i-report sa kapulisan niyang kalaki gamay ra dito no gamay ra ni gilit manghigala sa iyang paa ni babayhana pero sa naong siguro bisa pagpusto ni babayhana gwapa magyud tama murag yung naong ni Mickey ang gini mo mura man sa dinig Barbie di ay opo maanyag man di anyag sa idol Mikey sus gapaha di lang ako ikuan kay ang ako sang giuna-huna bitaw ani attorney Rufil idol Buiki ang trauma bitaw nga nasinati sa mong estudyante pila kay edad ana attorney Rufil bata pa ni tanong pila may edad na ni kini lagi murag na pa na sa mga 20 unsa ba ka early 20s or ako lang ikuan kay teens pa sus Ginoo ko bata pa kayo ikaw boy pila edad kan boy kay feel na ko mga 19 or 18 attorney tinuod so ang kanang trauma nga masinati sa maong estudyante attorney Rufil sa maong insidente ba molay kanang atong gikabalakan pod niini Gano sad ka attorney no nga kasagarang victim ko no anay base sa ko ang pakisusi attorney Rufil kay kanang unsuspecting people kanang may pagduda so makita silang murag medyo kanang sa ilang hunahuna makakuha sa silang mga tao attorney Rufil kay siguro og kadto pala tong mga marites kanang mga isog ba kanang karambuson dayon may nana ba pero kasagarang sila victim ho attorney kanang mga unsuspecting people or kanang mga way pagduda nga mga katawanan boy kay nga anda mo to ni mo names kata sa di pata atong balikan ha katawanan gid kay anda mo to ni mo names tungo sa names katuto ang kuan gikupugan sa babae asa di pa na to ni balikan isukol tong babae asa na kinakita ba to ni mo names nakuha ba to ni mo names naman to ni virus no kini ko mga virus natin kay mga virus nga pang Ginoo day tinarong mga higalang virus diapoy mga binastos natatanan kay kugihan kay ni mga kaubanan ni manguha di lang yung play ani may nani ko ganahan misgot ni ani boy lain kay paminawon ba sa publiko ba nga misgot ay nani namong yung mga virals nga for consumption lang ba sa off air ba nang digyo ko pero sa kining netizen ba ang netizen request mo netizen marites man kayo gusto mo sa misgotan ng netizen sunod no kay labi na nindo ka netizen ug una mo ginag attorney balik-balikan ko ba
So ako nang ginanggisgutan mo nang gipa-appeal ta mo kay mahitungod ba ni sa mental ni? Doon na may mental disorder gani no? So may kay unsa tay gingon sa pagpusto na babae niya. Bisag puston pang mga babae Attorney Rofil unsa may suoto nato kung kana na gani problema sa pangutok Attorney Rofil. Iya ginang ma-display nga behavior gyud. Mo bitaw nga gikinahanglan gyud unta nga maka kini bitaw nga labi na nga kita nga miyembro sa pamilya kahibaw ta nga dunay tendency baro ng kining miyembro sa pamilya kabahin magisutag mental disorders Attorney Rofil. Importante gyud nga ma-seek bitaw professional help kay lisod man pod kayo Attorney Rofil kay di man basta lang masulbad dayon no pero naay available nga tambal, naay mga professional nga pwede nga mo kana bitaw mo evaluate mo assess ana nila. Di ba na makatambal may kay o bitaw na ba nang kini medyo kuan naman siya lahi man ka ng teenager sa mga lalaki ba video mo man gud init kayo mga teenager kini di pa teenager so nya karba kini kuan lang ni di ba makasulod mas may kay ana sige lili na sayang mubo na iba dili pero tadon tanan sa Boracay pila kadto ng mga Tapos hangyo tayo ng himon ng uban na. Masubad ka na lang murabag da. Tanawa di. Buhungon na. Buhung ka na. Sa pala na di ka masubad na. Kaya dito pa nalitan sa kwan. At kag Boracay, at kag mga Sargao, at kag mga Bantayan, o at kag mga karot mga pala. Mas kapula po ito yun mga beach niya. Mga beaches. Mga siksi ka na sa mga pala way pakialam. O ba't uning mga inanin kasi di ka na mo yan, nabuhong na lagi. Kasi makadulayak ng mga priso gilahos. Priso gilahos. Dili ba ni masulbad na? Kada bang mura ba siya na, kano pero na, kuha na, lain siguro, no? Kaya kini babayhan na, guwapa mas kini babayhan na, pero matugod, Boracay panalikan. Mag-sunbathing ko ng uban ng mga foreigner, no? Halos maghubo na. Halos gubo na kinang Nya katong namin ng maldito sa Sargao, kanang mga Boracay, kanang mga Bohol, kanang sa mga beaches sa Bohol and King nga. Anda di Boracay, Panglao. Yes, Panglao. Kita kas mga foreigner nga daghan kay mura lagi maghubo na yun. Nya katong mga lalaki labay-labay naman wala man ganahe. Mura natural lang labay-labay na lang. Nya bakas-bakas mga foreigner na gyud. So unsa man di ka ni inaning kasiha nga medyo may pagkamanyakis nga nay migil ipilit tabog sa dili o ato. Ibot on sa sad reality ni Attorney Rofil. Tingin ani mga tawo mo di ka maghuna-huna nga ang ilang kinabuhi na gyud. Actually sa kanan nila mas professional na itrabaho, na pamilya, pero naa sila giatubang ina ni Attorney Rofil. Daghan ni cases idol may care ni nga ato ang mabasa sa mga case study sa mga journal nga kanang normal ni attorney pero ug mauna ni ang moto mao ang sitwasyon nila nga naanay sila yung chance nga maka-inani di na mapugnan Attorney Rofil. Sabi na sila buto og therapy. Siguro kay ang naman sa ang di ba nag-example man si Attorney Rofil para sa isgutanan lang. I think lahi man sa kasama sa gingon ni Idol Boy kay kaganina Attorney Rofil nga unsuspecting people, ang sitwasyon, ang circumstance, lahi ra magud ilahang makanabitang masinati nga excitement. Labi kay kung ibutang tag didto sa Boracay ug makuan Attorney Rofil, I don't think nga mo display sila sa susamang behavior sa jud. It really varies Attorney Rofil pero kanang sa public vehicle nga ang tanan murabag ka nang dunay laing lakaw lain ang gipanghuna-huna ni mga estudyante, trabahante, focused kaayo or ang uban magtugtug lang. So ang circumstance Attorney Rofil maghatag niyag excitement ba? So sa circumstance na. So lain hindi no nga. Lain gud siya Attorney. Tingali og mas ma-excited siya kun nas jeep nga na. Thrilling. Kaya ako na huna kining kasi tao dad ako na sa Boracay binyo dunay ka mga nag-sexy dito nga nagkuno. Hala, ato kasto nga. Ate padayon ni Mega ka totoo duman lamang pipila ka pahinomdom. Ato ning tagag-pagtagad mga kagalaan og kinini ang kuhaan ta lang og mga final mahigalang opinion sa Idol Boy kay Idol Mikey labot ani ning ato mahigalang gisgutan karon para maka-shift putag laing issues mahigala kay ready na si kasamang Jane Gallardo to ana manghigala ready na naman tay report dito sa Naga City kay ato mahigalang gipabalikan tong Lutak Naga ganina kay kuan man kanana ang kinini ang matawag to mahigalag to naman gidaan naman tulo ka mga patayng lawas. Nya salamat kaayo ha sa katuto ang mga ni-donate. Ang atong kwarta 117,000 naman to sa GCash Inday Marisa Abadjes. Unya sa kang Inday RV Veloso na aputay atong kuan. Kumusta naman kang Inday RV day no? Ang iyang number mga kaigsunan mo sa atong gi kuan mo ato mga higalang gi-announce sa publiko karon. Ang number GCash number mahigalan ning Inday RV Veloso labot mga higalan ining atong pagpadayon pagdawat sa inyong mga kananaang donasyon 0995-009-1657. Ato pong gipaadto ni kasamang Jane Gallardo para mapangutana dito kanu sa kailubong ning tulo in town mga sukid tig paminaw. So dili pa ta mo shift sa laing issue akong kuhaan may gala sa final nga mga pamahayag no sila si Idol Boyke og Idol Mikey ako na sang gipatabag mga discussion ani kay pulos si mga gradual sa BA Psychology doon na gina say kasulti may gala maghisgot ng mga mental disorders ani say mga kangyod no
So nya dali po na nako ikasnabot ni sila kay kanang paliha may mga aspo, anak sa pobring o. Pulos may mga graduate o mga state universities. Kini si Boyke State University man UP, kini si Mikey State University sa si Inyo. Ako sad State University, BSU, Bisaya State University. Nya mo na nga medyo na more or less mamaor may kahimtang. Muna nga buyag snabdanay dayon og nay mga kuan ba, no, mga cowboy ra po ni sila. So muna nga kung mga mga pamahayag sad kuan kayo dili naman ko ni eskwela gabugas siya sa University of San Carlos sige nahinay trabaho nahinay sa eskwela. So muna nga kanini ang pero may kanang gamay lang ha. Kami sa BSU may uniform Boyki. Wala may uniform so iyahay lang. Bahala kuan anak lagi mga aspo. Kana inyo Boy kay way uniform sir mo no? Attorney wa gid attorney. Wa. Ang sa inyo magudon na mo uniform. Na uniform pero I think basta Biyernes Attorney Rofil at least na ami masulot nga kanang kanabitong unsa gito gana civilian nga civilian. Marag wash day ninyo wash nana. day ang Friday. Kini nga ni magud kani atong issue ba? Kanang tingali like sa inyo, kana na ang medyo taas man ang sayal. Tingali no mga school siguro. Why may sa ning mga bata? O may nanay ba kay labi pa dalaga na gud ang mga 18 years old. Nya labi pa kuan labi sakto baro kini babihan na gani duda gani kuan Boyki. Ang pamanit niya kun murag anak man Chinese ba nga murag anak og dato ba pero kana na ang tingali gi pasakay lang gani jeep sige ni kanan kana maro training part of training ba. Posible man gani nga murag duna ni capacity ng ginikanan ani nga kuan, no? So unsa may tan-aw nimo kana mga eskwelahan siguro ato siguro encourage nga di siguro above than ni siguro po. I think makatabang sa good Attorney Rofil nga kanabitong sa school uniform kay maka-recall ko Attorney Rofil graduate man sa Abeliana. Usa gyud na sa ma-penalty gyud ang estudyante kung pamubaan ng sayal kay naa gyud na ipa-implement bitaw na dress code nga ipa-implement Attorney Rofil maskin sa wash day nga importante nga kanang pants baron, t-shirt, dili pwede to mga backless katong gisgutan na to Attorney Rofil mga sleeveless. Spaghetti straps wala di na pwede didto ang kana pong gitason sa sayal man mo ala paghuwat na mo niya og okay na mo ha sa sayal po Attorney Rofil na gyud na ganito yung point Attorney Rofil nga i-display gani kana bitong chart para makita unsay mga kanang maayo nga suoton unsay preferable ang gitason sa sayal mao ni dapat lapas sa tuhod dili babaw no kay at least Attorney Rofil maskin pa man og ato nang gihisgutan ka ganina maskin unsa pay suoton kung kini na gini ka ng problema sa pangutok Attorney Rofil iya gito sa actually iya gitong sala wa may sa to babae gyud may sa to babae pero usahay pod ako suggestion lang tingali kay labi pa estudyante pa man god no kuan siguro kanang mas maayo dili siguro above than ni something estudyante pa no kay kana na ang siyempre labi na kanang mga babae nga saktong pamarog Boyki nya inana bisa pa og kuan medyo marag kuan po siguro no nya labi pag daan dai sakit na daan tong lalakihan nya pagtan-aw bustot na pudjuhan. Nalagi ito ng utan na Attorney Rofil. Asa ko to palit Boyki. Kasi pero mao na ang ato lang yung panghinaot Attorney Rofil nga kana bang sa paglakaw sa to mga estudyante nga kanang safe lang gyud ta sila. Kay bok attorney siguro for some nga nagpaminaw bag-o nang gitawag nga psychological first aid makahimdom ka na may kingan ata ana nga example citizen ka nakakita ka sa incident Attorney Rofil ensure immediate safety sa imuhang kabantay ka ba nya di ka katingog po imo sang anaan baron sa iyang kato kita ka natapad mo sa jeep imo baron siyang tabunan kasabot ka nga imo rin ito'y hakong dragon dito actually attorney kung sa kainundom ka sa una may kinatay mga psychological first aid tudluan ang sa mga establishmento sa Attorney Rofil appeal po da sa hisgutan mo na nga labi musod sa Tuninyo mo na nga dunay mga ibaandam nga mga kupo ang uban pod og kuan di na gipasudlon na sa balaod ron sa Santo Niño no kay liso ba kayong kasimbahan konsentrate ka sa Ginoo niya makakita kag babaeng puti karon labi pag nag short pants sa mubo kay makaingon ka kay hay Ginoo malahi man hino nimong pag-ampo bitaw so final kinini ang mga opinion sa inyo Idol Boyki o Idol Mikey. Attorney Rofil sa mga nagpaminaw karon di ta kahibaw sa kanabang peligro no nga naa nagpalibot lang sa to ang labi na sa mga kabataan Attorney Rofil ug mga kababayen-an atong panghinaot nga ato pud silang mamaymayan ang mga bata kay sa pagsulob no. Dili man na ticket nga pwede na silang abi kay nagpamubo, abi kay inana nya may ticket na dayon nga pwede na silang amasangan or pwede na silang binuangan. But again, kung pwede nga ma-adjust nato para nga in kaso og nata sa mga lugar ingon ani malikayan Attorney Rofil. And hopefully
hopefully nga kung kita citizen ta hinaot pa kita ta ba di ta gani magpalingaw-lingaw lang manikamot sa kita. So kana lang attorney salamat sa kagayonan nga makapaambit sad merong buntaga. Daghang kay salamat Attorney Rufil kini inyohang idol Mikey. Og ako si Buiki alang sa IFM ug DYHP tatak RMN. Okay, mo to may gala si Idol Buiki og Idol Mikey.